Hello mga bay, kumusta? Niya na po ang inyong maestra nga mag-share kaninyo karon sa kuang lutoon no nga utan, gimingaw kog utan mga bay no sa magluto ko karon og ganang chapsuy ni sa atua pero kulang man ang mga mga ingredients nako so naghimo-himo na lamang ko ini no. Mo ni ang ato ang sini sa magbutang sa ko idibol sa Jani kalaha kay iinit na. Dayon, mao ni ang akong pangsagol na manok akong giwahiwa og ginagmay. Dayon, akong mga lamas di ara, sibuyas, bola sakit sa lawas, ahos pampakuan tambal sa taas ng dugo. Kung kaning atsal na kuan man ni akong gihipa man ni akong atsal oy dalag man kaayo na plastic man kayo ang pagkadalag niya. Pero okay ra na siya. Dayon dia pa ang kuan kanang broccoli. Dayon ang beans ug ang carrots ako na lang siyang gisagol kay pares man sila mga gahi. Mga gahi kay dugay maluto ba. Dayon kani pod ang ilahang utan diri nga gitawag nila og kusa. Mo na ako mga kuan so. Mura na akong mga ingredients ani ato ang putahe karon nga gitawag og chapsuy daghan kini kulang sa tuwa pa ni daghan kini kulang na so unahon nato ang ahos ato unahon hain naman tong luwag nako so daan na mo ni mga bay oy luto lamang gugugod kay lingaw na ko og utan ba kita maluya magudi ko ka og utan oy nindot pamati ng kakauntag utan. Utan is life good para sa kuha. Ito nang gisa-gisahon ang ahos hantod na ma-brown siya. Pagkahuman. Gutom naman hinuon ko. Sige naman hinuon ko og panulon diri glaway. Ito gigutom na ko. Ang takna diri sa kahaponon. Alauna 20 na ang takna sa kahaponon no. Dinhi sa ako ang nimutangan karon. So di ara na medyo pagdalig brown din ha ahos kay wala na akong tiyan sige nagtiyabaw garaw siya no. Dali gigutom na jud ko na pa akong lutoon para sa ilaha o mas bus nga laham ako ana na siyang gilatan kahuman ako na lang lutoon karon tiwason pero mukaon sa kudaan dabla kam di ay magkahuman ito na isunod ang sibuyas. Daghanon na itong sibuyas. Dire lang tayo mabawi kay wa man tayo vitamins. So, ipaagi na lang nato sa mga lamas o mga utan. Dara. Kung saan ang paluto-lutoon gamay mga bay ha. Diara mga bay, ni brown na siya na. Ito na ibutang ang atsal. Idungan na nato diha ang manok. Anda. Diba? Gisa. Gisa na gisa og maayo. Okay. Dugay na kainin naman mahurot mga bay. Duha raman may din he. Ika na nagtulo ka adlaw sudanan eh. Asa na nakaandam daan eh. Nga, ubuto mo na ang amuang mga tiyan. Di anay pagkaon. Nga hukaronon. Nahanggara mo siya no. Na andam na daan. Para oras nga gutumon. Maghukad na lang dayon. Hala. Dirada. Na gutom na jud kayo. Ako na nang isa dungan-dungan diha ay ba. Ito naman po ng manok kay dugay naman na nakamarinate. So gisa na napug apil ng carrots kay gahi man idungan nang diha sa manok. Sige. Ito asa nang pa kuanon og gamay. Ito asa nang parisikuhon og gamay no at isang tabunan. Okay. Diara mga bay no na luto-luto na siya so ito ang timplahan. Ay kahumot. Wala man may bitsin diri bay, dili man uso ang bitsin diri so ang bitsin ako na lang ilisan aning kuan kanang kinchay powder sa kinchay. Ito kinchay dyan kusbor powder, garlic powder, dayon
onion powder, kahuman, gamay-gagmay lang. Kahuman, asin, 2 ka teaspoon. Dayon, chili powder, tangan ako chili powder. Para medyo halang-halang siya, lami parisan o joy-joy. Dayon, black pepper powder. Kining paminta nga, durog. Kaman, butangan ako fresh nga sili, kay ganahan ko mukit-kit, ana. Dagko kay sili diri mga bay. So, ito na okay, medyo okay na, naluto na ang sani. Naluto na ang mga kuan na to. Ato na ni ilunod ni ang kuan. Kusa o broccoli nga gulay. Tangan na tubig gamay no kay murag na ang kuan siya. Dikit na sa kalaha. Na to butang ang tubig kay wala na medyo murag na sunog-sunog na siya no. So, hastang sili piti tag-asa. Okay, pagdali kaluto diha kay ba na. Tuto na gutuma. Tangan na tubig gamay. Dayon tabunan na pud nato gamayan kung taklob Ito na pong tabunan. Kahuman nag-andam ko diri og kuan. Kining corn flour. Nara akong gitunaw kay para mo kuan siya mo sticky ang ato ang sabaw, malapot-lapot siya gamay ba. Chapsuy good. Gara ba siya no? Lakaw naluya magkakarong adlaw Mga bay dahang islamat yung tanan ha. Naamo da kanunay nag-atang nako. Malingaw lang po ko ninyo gyud pod ganahan kog samot. Basa ko sa inyong mga comment. Okay ra. Okay, salamat. Tanaw na to kung naluto na ba mga bay. Ang pislito na to ni. Humuk na ba? Oh. Humuk na mga bay. So to nang ilunod ning kuan bay. Kining kuan ato ang cornstarch mga bay. Ito ang sabaw. Pampagatas. Pampagatas. Diara. Yam kay siya. Wala nilapot dayon. Pinsa kung anak ko sabaw kay gusto na ko na sabaw-sabaw pud gamay. Nilapot siya dayon. Nimo nam kaning tinula ni rong kalakihan Dara okay na pinayan sa nako ang kayo. Ilawan sa nato. Palami. Dara mga bay, finished product. Istoy napasok. Dara mga bay, hilo kay bay Nori Silorio Cotton. Bay daghang salamat mo bay ha. Hello sab kanimo bay Arlene Carnaso Solis, kay Rosemary Fukoy. Hello bay. Hello sab kanimo bay Mamay Kim. Daghang salamat sa kananayo nga pagkomento no. Bay Rosario Peras Minyosa. Hello sab kanimo bay. Hi kanimo bay Jamela SC. Hello sab kanimo bay Ruby Di Mayo Buaron o kanimo bay Cecil Antipuesto Soperales. Hello sab kanimo bay Jean Snow bay. Dara mga unta bay Jean Snow. Ang isalamat mo bay ha sa mga kaayo. Dahang isalamat yung tanan og dara maora ni ang atong tulumanon karong adlaw no ang saong pag himo-himo diri utan-utan mga sudan-sudan ta diri ato diskarte ta diri himo total kay talagsar bitaw mo laag diri ang amos kusina. So kung mula mangita lang putag kuan kining pumaagi unsa ang pag-explain. Gara pud siya. Explain para lang makakauntag utan pila pa na mingaw ang utan mama ay da. Ako ni isunod ning kuan. Ako ning isunod ning ilahang pagkaon nga masbus kay dara bay ha babay na mo ako sa tong isunod unya ra ko makaon to bisag gutom manon na nako ni kay lapit na maday alas 2 ay ginadahan salamat bye bye maayo mo diha tanan no ako sa nitiwaso ni ilang pagkaon kanina man lamang ang kulang daghang salamat bye bye ayo mo diha tanan kini nyo dekap kami yung nagsaram sa Facebook gihimo radyo gara pud siya no.